si tatay akong doolon. Unsa na mo datay? Unsa na mo da? Pwede mangayo ko nimo para kuan tay. Nahutdan ko budget ba? Isang piso lang ba? Piso. Oh, nahutdan ko budget. Butang sa mo kuan ha, bugat ka. Na kay piso da tay. Buutan na ako nimo tay. Para palit lang na ako tubig tayo ay. Ha? Daghan na kay kag kwarta tay. Ha? Nakaon ba? Kaon? Tagaan ko ni tatay piso na para tubig na. Ha? Ayaw sa butang sa diha. Kay imong ko gigaan gaan sa tikag sinsiyo lang ha. Sinsiyo lang kay imong ko gitagaan. Oo. Yay, isko tay. Na tagak mo akong kuan. Oh no. More sa na ko ihatag tatay oh. Oh, imo na tanan. Oh. Uy, tagak mo tay. Salamat. Sige tay, salamat kay tay ha.